Daghan jud kaayong salamat sa inyong tabang sa Task Force Davao. Sustaining the gains at 19. Mao ka na ang tema sa ika-19 anibersaryo sa Task Force Davao karong adlaw. Sa usa ka audio-visual presentation, gipakita sa Task Force Davao ang ilang pagpanerbisyo sa katawhan ug ang ilang suporta nga nadawat gikan sa lokal nga panggamahanan ug sa mga Dabawenyo. Sa iyang mensahe sa Task Force Davao, gisaysay ni General Nolasco Minpin, ang commander sa 10th Infantry Division, nga dako og papel ang Task Force Davao sa pagmintinar sa kahusay ug kalinaw sa dakbayan. In behalf of the officers, men and women and civilian resource of the Aguila Division, let me convey my sincerest greetings to the officers, men and women, and including yung ating pong SKA of Task Force Davao on occasion of your 19th founding anniversary. As I start my message, allow me to share the powerful words of Mr. Ipianhi Enoch Onyuha, a thought leader, human capacity developer, and transformational leader who quoted that leadership is never an avenue to be self-serving, but a platform to render great service to people. End of quote. Today's founding anniversary is a celebration of the 19 long years of dedication and leadership of Task Force Davao in securing Davao City. Si Minpin nahimong ika-13 nga commander sa Task Force Davao, una kini nahimong commander sa Aguila Division. Sa iyang mensahe, nagpasalamat si Colonel Darin Comia, ang Task Force Davao commander, sa tanang opisyal sa City Government of Davao, labi na kang Mayor Sara Duterte Carpio sa iyang padayon nga suporta kanila. Gipasalamatan usab ni Colonel Comia ang katawhan sa dakbayan sa ilang suporta ug kanunayng pakigtambayayong aron modulot ang culture of security nga gihingusgan sa Task Force Davao. 19 years of Task Force Davao has been very fruitful, productive, and worth reminiscing. Sacrifices have been made by those who went before us. As such, we would like to thank the efforts and initiatives of the previous commanders for their untiring resolve to protect Davao City. Same appreciation goes to the men and women of Task Force Davao who were instrumental in what is Task Force Davao now. We owe it to you, to the stakeholders, then and now. Thank you for the support, cooperation, and collaboration. Indeed, your help made us evolve all throughout. As we celebrate the 19th anniversary of the Task Force Davao, we renew our commitment in ensuring the safety and security of every citizen here in Davao City and all our guests, as we sustain the gains of Task Force Davao at 19. Subling misaad si Colonel Comia sa katawhan nga magpabiling tiunay ang serbisyo sa Task Force Davao sa katawhan. Kay matud ni ini, gikinahanglan nga makigtambayayong ang tanan alang sa kahusay ug kalinaw ug padayong mag-igmat ang tanan batok sa terorismo. Mitambong atol sa gipahigayong programa silang Acting City Mayor Sebastian Basti Duterte, kanhi mga TF Davao Commander Major General Nolasco Minpin, Brigadier General Consuleto Yecla, DCPO Director Police Colonel Alberto Lupaz ug ubang ahensya sa lokal nga gobyerno sa Davao City. Namugna ang Task Force Davao niadtong April 16, 2003 pinaagi sa General Order No. 241 gikan sa 4th Infantry Division sa Philippine Army. Kini human sa pagpamomba sa teroristang grupo niadtong Marso 4, 2003 sa Davao International Airport ug sa wharf niadtong Abril 2, 2003 diin 38 ka mga inosenteng sibilyan ang namatay ug gikaangol sa 201 ka mga individual. Milingkod isip pinakaunang task force commander sa TF Davao, si kanhi Brigadier General Gaudencio S. Pangilinan Jr. ubos sa operational control sa 71st Infantry Aguila Division sa Philippine Army. Busa padayon ang pagpaningkamot sa TF Davao ubos sa pagdumala ni Colonel Cumia, puyog sa pakigtambayayong sa Davao City Police Office ug ubang ahensya sa lokal nga gobyerno nga masigurong luwas ang syudad batok terorismo.
Giawhag usab ang publiko pinaagi sa TF Davao tagline nga kung may makita dapat magsalita o gibarugan nga Davao, life is here. Eugene Hinutan, Newsline Philippines, Davao Region. Stay safe.